DXDC Radyoman Report. Gi-inspeksyon sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRMO ang site nga magsilbing Central 911 Satellite Office sa Marilog, Davao City. Sumala ni Alfredo Baluran, CDRMO Chief. Ihangyo sila ngadto kang Davao City Mayor Sebastian Duterte nga magamit ang kanhing Marilog Police Station sa Barangay Marahan para sa maong satellite site. Buot ni Baluran nga mapuslan dayon ang 911 Satellite Office sa Marilog para maserbisyohan ug marespondihan dayon ang mga lagyong komunidad ug mga insidente sa lugar. I-deploy ang usa ka medical team, Urban Search and Rescue Team kag USAR, ambulansya ug uban pang mga kahimanan sa mga satellite office sa Marilog. Kaya manggod is always manggod na nga na mga accident din na sa Marilog. Kaya very prone sa vehicular crash nga maong lugar. So it's why na ipanol na to ang ating response sa resources na just like ambulances o sa ating mga emergency medical service team. Kaya ating ibutang dito para maka-respond dayon kung ano na yung mga pangitab. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. Tatak RMN.